pari pabarawan tuturuan. 12 years daw nag-aral ang mga yan. Pala naman 12 years nag-aral. Bakit hindi alam na ang bautismo, ha? Para sa may gulang at hindi sa sanggol. Kining komento sa atong higalang gitawag og tagak ti mailhan gyud nga wa gyud siya nahibaw-an sa balaang kasulatan ug ang proseso aron ka makabaton og kahibalo mahitungod sa Ginoong Dios. Kay di man ka mahatagan og tawag ining wisdom sa Ginoong Dios ug wa kay kahibalo concerning niya. Mao bitaw importante gyud kaayo ang pagkahibalo sa una-una at the same time sa pamaagi sa Ginoong Dios pinaagi sa tradisyon sa pagtuo o sa gitawag og balaang kasulatan aron ang tao dili magpataka og yawit, dili magpataka og interpret sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kay lagi sumala pa ni San Pedro, bawal ang personal interpretation or opinion sa nakasulat sa balaang kasulatan. Muna ang pari tawag ini mag-eskwela na sila 4 years philosophy, pagkahuman another 4 years theology. Yan na pa na gitawag og lain pang kining another years nga magmaster o magdoctorate na sila. So mga bana-bana moabot sa 12 to 16 years kay ano man kay lahi magyud na ang understanding sa taas og eskwelahan ilabi na concerning bibliology o kining theology kaysa kanang naaras kilid-kilid nga nag-eskwela lag unom ka bulan. Mura ba og kan ba? Mura ba og kana bitang huna-huna sa mga tawo nga naka-graduate og kolehiyo og kadtong mga wa naka-eskwela or nakasunod lang, di man na sa ingon nga tawag ining ato ang gi-underestimate kadtong mga igsuon nato nga in town, wala in town nakaabot sa tawag ining kolehiyo. Pero ang point nato is dili ingon ana kalalom ang pagsabot sa mga buta nga dapat nilang tun-an or dapat nilang gitawag og mahibawan. So kana mga pari, syempre ang ilahang ginaangkunan magud divine science magud. Buti pasabot ginaestudyuhan nila, ginastudihan nila or gieskwelahan nila kung unsa gyoy buot ipasabot sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. Dili man na pareha sa mga pastor nga sumala pa niya magbasa ka lang og unom ka bulan okay na. And remember sa balaang kasulatan nagsulti, si Kristo mismo nag-ingon nga tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wala man yung si Kristo nga pabasaha sila sa tanan nga inyong gisulat. No. Ang giingon ni Ginoong Kristo tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Even ang unang iglesia gitukod na Ginoong Kristo na eskwelahan kay sila man amang magtutudlo. Di ba? So dapat na magtudlo dili kay basa-basa ka lang nya pagkaman way magtudlo nimo. Na kung way magtudlo nimo mahulog na nga personal opinion and interpretation ang labas. So mo ni resulta karon tanawan na inyong tawag ini mga pundok bisan gani kamo. Dili mo magkasinabot sa inyong mga kauban-kauban ra pud ninyo nga tawag ini isga pundok ninyo. Niabot gani mo not less than 45,000 Christian sects. Nga naman tungod kay iya-iya ang inyong interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan o wala may formal study concerning sa exegesis o theology concerning sa gitawag og divine revelation. Ana man ha. And secondly, ngon pa niya kung tinuod pa nag-eskwela ni mga pari og 12 years kanung amlo sila kabalo nga kana daw tawag ining kana daw bautismo para lang daw kuno sa mga naanay buot. Madagko na, wa labot ang bata. Ang butasan na nakasulat sa balaang kasulatan nga ihikaw ni Kristo ang bautismo dito sa mga bata. Di ba? Asa man mo nabasa? Saan mo yan mababasa sa banal na kasulatan? Nasabi ng Panginoong Kristo, bawal yung bautismo para sa mga sanggol, para doon lang sa may gulang na. Hindi pa yun mababasa sa Biblia. Hindi na mabasa sa balaang kasulatan. Muna imbento sa gitawag og mga tagak. Unya ikaduha, ang sulti sa ato ang Ginoong Kristo ang bautismo alang sa tanang tao. Wala gipili mabatag mahamtong mababaig malaki basta as long as tao ka wala nay gipili. Nga naman kay ang bautismo manggod mo ang pagsulob kang Ginoong Kristo. So ihikaw din mo na sa gagmayng mga batang mga masuso. Hindi mo patatanggapin yung mga sanggol. Kay Panginoong Kristo gusto mo na hayaan lang sila na hindi makakatanggap at isusuot nilang Panginoong Kristo. Galatians chapter 3 verse 27. So siya may tabuan na. Tablara nga imong gihikaw ang kaluwasan sa mga bata. Tablara nga inyong gidalo ang kaluwasan sa mga bata nga dapat unta sila ang una nga tagaan kang Ginoong Kristo. Ngano man kay kini mga bata in taon wala man sila nahimo nga sala nga aktual. Pero na sa sala nga panunod kanang Romans chapter 5 verse 12 o kinang Salmo chapter 51 verse 5 nga napanunod gikan sa atong unang ginikanan. Matangtang man na pinagi bautismo. So ang may tabuan na kung di nimo napabautismuhan ang mga bata kay ngunang-una nimo dagko na tawag aning bautismuhan, tabla ra mga giusab nimo ang
pagpadayag o gitudlo sa Ginoong Dios. So kung giusab nimo na igo ka sa inyong prinsipyo nga ang magdugang dugangan ng hampak unya ang magkulang kulangan sa ang imuhang gampi sa tawag kay naging harian sa Dios. So mo na ang bautismo dili lang sa mga dagko. Way gingon sa balang kasulatan nga way apil ang bata, imbento ng mga tagak. Imbento ng mga tagak. Kaya ang gisugo sa balang kasulatan, ang gitawag og bautismo alang sa tanang tao, apil gyud ng bata always. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.